Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abasni para sa News 5 Bisaya. Gipadayag ni President Bongbong Marcos nga dakong hagit para sa gobyerno ang pagtubag sa sunod-sunod nga kalamidad nga miigo sa nasod. Apan iyang gipasalig nga gihimo sa administrasyon ang tanan aron matubag ang mga panginahanglan sa mga pamilya nga apektado. Kalabot sa kampanya batok sa korupsyon ilabi na sa Ghost Flood Control Projects, gibug-atan sa presidente nga manubag ang tanang mapamatud-an nga nalambigit niini. Apan iyang gipasabot nga dili kinahanglan magdali-dali sa pagsaka og kaso. Mas maayo kung ibalik ang hugot nga inspeksyon sa matag proyekto aron malikayan ang palpak og ghost projects nga mahimong lungtaran sa korupsyon ug katiwalian. Kini sa lamang atong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.